Dagan ga. Bunal. Kaon, jadi pamudagan basi niya kuyapan ta. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa atong tanan. Karon ang ika 61 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Gamay na lang ga, 30 more days to go na lang. Mahuman sa atong challenge. Trending kayo ang post ni Bite King mga ga nga wala kunoy deadline ng success. Wala mo ginay deadline ng success kay kung na pa na deadline, asa po na i-submit, no? Wala mo na submit na. Bitaw ga, sa ako nang giingon sa una no nga, success is how you define it. O magdepende ra na nimo kung unsaon nimo pag-define imuhang success. Karon ang akong ganahan nga ma-successful nga panghitabo sa akong kinabuhi is kaning akong 100 day running challenge, no. So, di na ako maglangay. Dagan ako. Ay go. Tabunin mata. Kita ganin mo na magmawer ga. Abong is mata. Okay. Go! Delikado kayo basinyag. Maana to? Wanay yo. Mawanay usa ka mata. Ayo lang pud. Simbak ko lang palayo lang ha. Tagna. Kaya nakapahuwi mo luha ka adlaw ka. Dili kita palabig palayo. Kibaw na mo asang rutang adto ra to madali. Guarda, lupi. Dilit ang mula layo no. Labi na kay mo pagbalik na to. Basig makalitan na tong lawas pa no. May kimurasan ba no? Unya usap sad udto na bitaw. Mo gani tinodrasan udto na kayo no. Asa king adlaw ba? O dire tas doon. 3 kilometers na kapingga. Batu sagi. Bunal ga. Padayon lang. Dagan. Putol sa makaya. Kung warriors gaga, bunal ra permi ha. Dagan ga, bunal. Gaw mo ni bunalan. Di ka dagan. Shortcut ta diri ga. Mutang sudan na rin pa mga. Yo, putang ako. Nakadilhin siya nagsudan. Muto basal mo sa gingon ni Bite King nga walay deadline ng success. Para nako tinuod siya kay dili sa tanang panahon nga atong mga plano mo ay matuma no. Bisan pag unsaon na to og paningkamot, bisan pag 100% na atong effort. O di pa gina para ato di gina ato kay what ay plan. Mo bang panganong lista dito. Sudan. Mao na nga wala gyud deadline ng success mga gano. Dili man mo makabot karon. Ay kabalaka na may unlimited tries no. Ang ato lang diha nga di ta mo surrender sa pagkabot sa atong ganahan nga success. Sama ni atong dagan wa ta kibaw kanu sa ning adlaw ma successful kay naay mga adlaw nga di ko kadagan kay usahay grabe kapoy jud usahay mag-uwan pagyud. Pero ang importante diha nga di ta mo surrender kay warrior man ta. Unya padayon nato sa tuang goal mga ga. Bunal ta pirmi. Ang susunod di gayon. Susunod na dagan, padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, ano out. See you!